Hello guys, good morning. Nanapod kita sa lain karon nga pamaagi kung unsaon pagatiman sa ato ang saging nga Cavendish nga pang export. Nya before ta mag-start, please like my YouTube channel at Atisor 538. Facebook account nako is Atisor Lutahak, and sa ako ang Reels Atisor. Okay, guys, mag-start na ta. Dinhin na ta sa lawas sa saging kung unsaon nga pamaagi sa paglimpyo. Ang kinidieng gitrabaho ani guys is ang tawag ani is sodo steam. Kailangan kay ni nato guys kay ang tendency manggod kung dili na nato malimpyuhan mao ni cause nga ang mananap makasaka diri sa iyahang bunga nga makakos og milibag tago sa magtago sa bracts. Mao na siya nga kailangan gid nato og sodo steam. Oh, daghan kayong mananap. Mao na siya nga kuan kay maka daghan kani siya og kanang mga kuan sing nga tawag ani sir. Kining tawag ani nganong nag itom man ni siya ang iyang kuan. Kuan normal man ang anak din. Tagakay mo. Okay, normal din siya guys. Muna nga, importante lang yun kuhaan nato siya sa ihang mga laya nga steam. Kaya aron ang mga mananap dili makatago niya. Tapos sa part sa diri sa iyahang bunga. Kinahanglan kuhaan ang flower. Sa may tawag ani? Deflowering. Deflowering. Kailangan ni siya kuhaan kay para ang iyahang tubo diyan halang gyud. Para limpyo, di na ka mag para limpyo. Malang gyud na siya ang kuan niya. Tapos ang iyahang kining sa dahon kailangan pod pila man ka dahon ang ibilin gyud niya, or unsay ti mailhan nga kining dahon tanggaluno na siya. Ano may sakit nga si gatuka? Guys, ang sa dahon once nga makita nato di ay nga naa na siya sakit nga mag brown na ang iyang saging aw iyang dahon, mo na nga ginakuha siya kay motakod siya. Takod. Okay. Kailangan di ay nga ang kanang dahon sa saging nga once nga naa na siya mga spotting, kuhaon siya kay bisan pa og sigato ka lang nga sakit motakod yun ay siya. Hurot imong dahon, di katubo imong prutas. Okay. Kung dili nato daw kuhaon ang katong dahon nga mas nasakit, hangtod mahurot siya niya ang ato ang saging hinay na dili na makatubo tungod kay wala na siya dahon, wala na makaprotect sa iyahang bunga niya. Katulang siguro guys diri sa tataman. Next na pod nato ang kung unsaon pag kinahanglan di ba naay baging ani. Okay guys, sa next na to dito na ta sa baging. Ug kato lang, bye bye. Please subscribe my channel at Atisor 538. My Facebook account is Atisor Lutahak, and my reels is Atisor. Bye bye. God bless everyone. See you next video guys.